Praise the Lord. Mayong buntag! Mayong buntag! Mayong buntag po! Hallelujah! Kumusta? Anak, mga kaigsuunan. Salamat sa Ginoo. Salamat dito sa Ginoo. No? Ang kinabuhi mga kaigsuunan, matod pa sa uban, mayong gabi daw, niya ito nakatulog. Wa pa rin natulog ron. Nito ako igsuon na wa gyud makatulog diha sa presensya sa Ginoo. Kaya ang atong Dios mga kaigsuonan maayo, niya ang atong Dios mga kaigsuonan puno sa kalinaw, kalipay, puno sa kugma, puno sa panalangin. Nakas Ginoo igsuon, dunay panalangin, dunay kausaban. Nakas Ginoo, dunay kabag-ohan, dunay kalinaw. Amen. Tinuod ba na igsuon? Tinuod ba na pag naakas Ginoo dunay kalinaw? Tinuod ba na pag naakas Ginoo dunay kalipay? Tinuod ba na? Na sinabi ba na ni mo igsoon? Kaya ba pag naakas Ginoo relax ka? Di ba? Pag naatay Ginoo, atas Ginoo, kumpiyansa ka. Naabay peace of mind, no? Na peace of mind ang tao nga naas Ginoo. Relax ka, makatulog dayon ka. Salamat sa Ginoo. Nga sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, kinahanglan, kanunay, kunya i-focus gyud kanunay imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Mga batan-on, mga ginikanan, ayaw mo bulag sa Ginoo. Basta kay tinuoray ka ngadto sa Ginoo, og luoran ka, karon gahapon luoran ka pag mosurrender ka sa Ginoo, mahimo na kang dili luoran. Lagi, mo tinuod. Asa man ka mangita og dinig simbahan nga ang imong kinabuhi ug ang imong uyon-uyonan. Di pangita ko nung ubig uyon-uyonan ta. Pero dinhi sa atong simbahan, bawal gyud. Bawal gyud. Kay unsay maayo dinhi nga makapathatag dili kayuhan para nimo, maamo jud ning itudlo. Ano man, kay paagi ni aron mapagawas ta. Paagi ni aron mo malikawas na gikan sa kapobrehon, gikan sa balatian, gikan sa sala. Kaya mo man ipaanggi. Kung sasayang kayo atong pagsimba sa Ginoo, muna nga, ayaw mong balhin. Ayaw mong balhin. Pasandahin ng mga tao na, kwanto na, ay, tuwa na si Juan dito simba, tuwa na si Juan dito. Pasandahin sila. Ikaw nga nakailas, Ginoo. Ikaw, isang pag-asa tayo ibutang. Isang pag-asa tayo atong nasimbahan. Pagili, ganit na ito i-offer na itong kaugalingon dito sa Ginoo. Maurag ihapon. Bigil rin gamay, i-post tayo yung tag social. Maapil na ba dayon si pastor? Maapil na yun si pastor. No? Maapil na yung Ginoo. Oo, maapil na yung Ginoo. Basta mahisgot talaga yung Ginoo mga kaigsunan, i-post ninyo sa Facebook bitaw, maapil yun si pastor. Ano man, nakunahuna naman dahil ko, unsa may akong nakulang. Muna na dahil ta. Inaanak mo good. No, muna nga, sa atong kinabuhi, kanunay lang nato nga iparin sa Dios kada adlaw. I-offer na to sa Ginoo. Ayaw na mong balhin. Ayaw na mong balhin. Kaya naa din ni ang katinuod ng kalipay na aspa pangalaga sa Ginoo. Sa mga pong simbahan, naaraman gihapon. Naaraman gihapon. Pero, bota ko ipasabot, ayaw nang balhin-balhin. Ay mo balhin ka dito, nauto na po ni mo din eh. Maayon sila dito. Oh, pag-abot ni mo dito, madaot ka din eh, pabalik mo dito, maot ka sila dito. Maurang istoryahan, ang libang lagi hapon ta. Diba, inanaraman ko gihapon. Ang sitwasyon sa kinabuhi mga kaigsonan, nga biglo ng ta, yawa nangita, 24/7 siya nagtuyo, nangita tukbo nun. Mo ginitinuod mga kaigsonan. So, dili nga kabuntagon, ako mong danuhon sa pinaka-simple kayo nga butang, pinaka-simple kayo nga pulong sa Ginoo, kalihog ko. Hallelujah. Ang pulong sa Dios nga ato makita nga ato pang saluhan karon mga kaigsonan diha makita sa 2 Corinto. Palihog manindog tayo mga kaigsonan. Manindog ta ato palihog nga ato balang kasulatan diha sa 2 Corinto 9, kapitulo 9, bersikulo 6 ngadto sa 14. Okay. Ingon din ang pulong sa Ginoo timan ni nga nagpugas og jutay mag-anig jutay. Apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto o dili magsubo o maghunahuna nga gipukus siya. Kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag o ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya. Nganha kaninyo aron kahatagan o katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan o makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa lingon sa kasulatan,
siya nga manghitagon kaayo sa mga kabus o walay katapusan ang iyang kaluoy. O ang Dios nga maoy naghatag og binhi ngadto sa magpupugas ingon man sa kanon maghatag usab kaninyo og binhi nga inyong gikinahanglan. Patubuan niya kini aron makaanid kamo og dako gikan sa inyong pagkamanghihatagon. Himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang aron magmanghihatagon kamo sa tanang panahon. O daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa nga ilang madawat pinaagi kanamo. Kay kining pag-alagad nga gikinahanglan sa katawan sa Dios kun dili mosampot usab sa madagayaong pagpasalamat ngadto sa Dios. O tungod sa kamatinud-anon sa inyong pag-alaga daghan ang mga magpasidungog sa Dios gumikan sa inyong pagtuman sa maayong balita mahitungod kang Kristo o sa inyong pagkamahinatagon kanila o sa uban pa busa uban sa dakong paghigugma magampo sila alang kaninyo tungod sa talagsaong grasya nga gipakita sa Dios kaninyo. Magampo tas pulong sa Ginoo. Amahan namo nga langit nun ining orasa. Salamat sa imong grasya, salamat sa imong pulong, salamat sa imong tabang. Nanini nga kabuntagon Ginoong Dios, mahimong inablihan ang among kaugalingon. Alabaw sa tanan ang among panudlanan, ang among kasing-kasing. Sidihogi kining ubos nimong alagad, panalangini kining imong alagad. Salamat Lord na ang tanan Ginoong Dios nga mo dawat karon, mahimong malipayon. Dihugi ang tanan o bisan pa man galangit nun walay kabaldahan ining orasa. Among gibiyo espiritus balatian, espiritus kabaldahan, espiritus katulugon, espiritus gutom. Akong gibiyo in the mighty name of Jesus Christ. Salamat kayo Ginoo nga gamhanan ikaw, buhi ikaw nga Dios nga niining orasa nagapanglihok na. Salamat ini nga kabuntagon, ikaw ang daygon, sinunggan ka namo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, maglingkod Ekson. Now, ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, ato ni giuluhan mga kaigsunan. Giuluhan ato ni ingon sa dinhi ang resulta sa imong pagkamangihatagon. Dunay resulta kung ikaw manghihatagon, dunay resulta na. Amen. Sumala sa Biblia, sumala sa pulong sa Ginoo, ang Biblia atong masultihon. Atong masultihon kay niining pulong sa Ginoo mga kaigsunan, maura ni ang number 1 nga giya sa atong kinabuhi unya atong masayran nga unsay resulta sa diyang ikaw kabalong mo hatag ato sa Ginoo. Kabalong kini kay mo hatag ato sa Ginoo, dunay resulta. Dunay resulta. Atong tanawon gamay. Atong tanawon og balik. Ingon sa Timane. Ang bersikulo 6 nagsulti, Timane. Mao gini, word Timane hinumdum Hinumdum ka kanunay. Nga sa diyan na muhatag ka nga tos Ginoo, huwag kami kahatag ani, tungod kay gipugos ka. Amen. Wala taning hatag nga tos Ginoo kay napugos ka. Isa may napugos ni hatag be. Kung napugos ka sa nalang buha. Asan ito nakita? Di kay daghan kayo. Kaya ang kulon, 20 rin yung tanan. Kung napugos ka hatag, ayaw na naghatag. Makita niyo mong resulta, unya, kung di ka muhatag. Pero makita niyo mo ang resulta sa diha ka muhatag ka. Amen. Amen. Inay mo dapat makita niyo mong resulta. Sa imong paghatag. Igsoon, ayaw yung katulog karon. Kay para ni mo ning moment. Para ni mo ning adlaw. Amen. Kung nalipay ka, nanisimba karon, mas malipay ka na makadungog ka ng pulos Ginoo. Ganuman, kaya nga itong giskutan karon paghatag. Kaya dagan kay mga tao, mga kaigsonan, dagan kay mga tao, nagdili, kabalong buhatag. Oh, pero wala na din karon. Wala din na. Wala na din. Amen. Inay mo tapat, wala na din. Okay, namin mga tao, nagdili, kabalong buhatag, pero wala na din. Wala din na. Ang taong dili kabalubatan katong taong na dili iyas Ginoo. Pero ang word din timan Amen. Yan sa din timan nga nagpugas og jutay
Kung gamay ra ko ng imong ipugas, ayaw ka pag-expectar na daghan kag I see. Daghan kag maani. Di ba? Ingon siya, dinasok tinangtan magawas. Unsang imong sukdanan nga imong gihatag, imong gigamit, mao sa ang sukdanan nga gamiton balik nimo. Sa to pa, kung gamay lang imong gihatag ato sa Ginoo, mao ra pud nang sudlanana ang imong hatag. Akong balikon. Nganong pasulatan akong ngalan ang inyong kananglaan? Kana ba? Sobre ba? Ang tumong og tuyo anak ang nagkaisunan na, no? Dagang kayo nili makasabot, Pastor, dili na nagunang butangan ng tanggalan. Anong butangan ginagalan, Pastor? Araw ni may pawan. Bay, mag-ilong ko, no? Magtabi mong hatag, ay niya ra. Wala ko kabalong nasulatan ba to? Inani ha, nganong akong pasulatan? Pastor, ingon anak ka ba di ay? Sulatan ba di ay? Igsoon nag-ampo ko. Humagsimba din igsoon wa ko minuli. Nag-ampo ko sa Ginoo. Nga kanang inyong mga offering, kanang inyong tithes, akong gibasa. Wala ke. Mahibaw anak ko every Sunday, ning uswag ba ka? Ang tumong og tuyo, nganong akong sulatan og ngalan og prayer request, kayo ba ora gihapon imong prayer request kada adlaw, kada Domingo, meaning wala pa matuwan. Ug ang imong mga pag-ampot ngadto sa Ginoo, kung ang imong gihatag karon 500, pagkaugma 600, pagkasunod Domingo 600, meaning ikaw suwag ka. Palakpakan na to, Ginoo. Ang Dios lamang ang makapauswag sa nato sa kinabuhi na to. Pero timan na ini, nganong akong isulti ang kamatuoran, kay mao gyud ni ang kamatuoran, kung ipugas ka gamay, muanis ang kagamay. Ang gusto mahitabo sa Ginoo uswag ka. Amen ba? Gusto ba kang mahimong uswagon? Amen. Puhi imong kinabuhi na imong gisulti karon na mauswagon ka. Hallelujah. Now, padayon na ko ni. Kinahanglan nga makita na to ang sikreto na aninhi. Biblia nagsulti, dili si pastor. Ako lang ning gitunan, ako lang ning gi-share nimo. Kaya aron imo usab ning matun-an, aron ika paambit nimo ngadto sa imong pamilya, ngadto sa imong mga anak. Uy, mahimo na dayon ning usa sa mga pundasyon sa imong pamilya kung imong ning isulti. Daghang kay mga tawo nga dili kabaluan. Wa kabaluan ni. Sikreto ni. Yung sa apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Lami kayo no? Sa ato pa, every month, kada bulan, na kay sweldo pa ng litan, kuha iyon. Ako yung ang tudloan, ani. Nga naman, kay kung dili ka kabalong mutuman, ani, meaning wala ka kahatag ng Ginoo sa pagpugas. Pugas ang dimensyon, meaning, kung sa may imong panalapi karon ng panginabuhi, maunay usa ka pugas. Investment pugas. Okay? Pugas. City. Busa pinahanglan nga maghatag ang matag usa, sumala sa iyang gusto. Gusto, meaning, kanang wa kapugsa. Kanang kinasing-kasing. Nalipay ka. Love ni mo ni. Love na po ning paghatag igsuon. Love na po ning paghatag ni mo sa Ginoo, pastor. Love na po ni pastor kay nalipay ko, mauning mo hatag kong snacks. Wa ka gipugos. Kinahanglan, mandatory. Mabackslide ka, di ka kahatag kong mabackslide ka kung di ka kahatag kong snacks. Maimpirno ka, grabe na na. Dili na mandatory. Dili mandatory ang paghatag igsuon. Dili compulsory di ay. Pero kinahanglan siya nga adunay motibo. Tanaw na to, number 1. Kinahanglan siya nga adunay good motives. Adunay saktong motibo. Tanaw na to ang number 1. Number 1, kinahanglan importante ang atong motibo. Mao ni importante ang imong motibo sa imong paghatag, maglangkod siya ang resulta ani mao ni siya importante o God
or insakto, importante ang atong motibo. Tibo, tinguha. Kanang nakasunod ni mo ba? Sabi motibo ni mo nun di. Nga nung isimba ka sa Ginoo. Alupas. Ba? O sabi motibo ni mo. O sabi tinguha ni mo. Nga nung isimba ka na to sa Diyos. Unsay laing version sa motibo. Kanang tinguha mo ni mo, sakto. Ingon ang pulong sa Ginoo, palihog ko. Bersikulo niya to. Busa, ingon siya. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa ilang gusto. Kanang siya. Maunin lang ni. Kanang gusto nimo, kanang gusto nimo imong ihatag ato sa Ginoo. Pero dili nimo gusto. Importante magtiayon, kabalo. Kabalo. Imong asawa nakabalo nga ning hatag ka. O imo pong bana nakabalo nga ning hatag ka. Pero ingon ang Biblia na ayaw pa ibawa kung hatag ka, ayaw pa ibawa imong tuo. What pasabot anak imo bang hatag ko sa Ginoo? Pagarmo ba? Kana bang pasigarmo ba? Sa paghatag ko sa Ginoo kinahanglan balance, kabalo ang usap-usap. Magtiayon, magkasinabtanay mo na muhatag ka sa Ginoo. Dili kay ikaw ra kay mag-away mo. Nawala ti. Ngawat ta mo kag 500. Nausan na nero. Wala na ti bugas. Okay. Ingon dinhi, ingon ang pulos Ginoo sa sumala sa iyang gusto. Dili magsubo. Amen. Dili kuno masubo. Mao ba nay atong motibo? Paghatag mo. Maay ko. Hatag ko sa Ginoo ba? Dili na mao. Ang sa dinhi, ingon ang bersikulo, o dili magsubo o maghuna-huna nga gipugos siya kay ang Dios. Tanaw na to. Kung sa gisulti, kay ang Dios na higugma. Basahan ninyo ba? Makabasa mo din. Kay ang Dios na higugma sa malipayong naghatag. Palakpakan na to. Kung sa'yo ko na gustong mahitabo sa Ginoo, kung sakto imong motibo, malipay siya. Klaro nga gimension. Another. Sunod. Hallelujah. Gisulti mga kaigsuonan, gimension sa Biblia, mga buhat. Ang mga buhat nagsulti, nagapadayag, mga kaigsuonan 20:35. Unsay gimension? Tanaw na to. Diha sa tanan, nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdom sa gingon sa Ginoong Jesus. Tapusan, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Sa ato pa, pag naade ay mga taong mangayo, naade ay mga taong manghulam, naade ay mga taong mawa, gyud mo, ayaw lang kuto, luuyan niya. Luoy kayo siya. Kita mo badyaw dito sa orketa, makakita mo badyaw sa ubang mga dapit, makikita ka sa imong silingan nga luoy kayo. Dayon, luoy kayo sila. Pero dili na to na siya igsapayan. Kristohanon, giginasultihan ta to Kristohanon. Doon ay mga silingan ni mo nga, nagkinahanglan sa imong tabang, nagkinahanglan sa imong suporta, nagkinahanglan sa imong help, tabangi siya. Nga naman, kaya ang sikreto din makuha ni mo, ako'y naghaguan pagyahay kay sila. Bago ko, manday ko, init kayo ng hamlot ko, lampas ko din nakakaglubi, baho ko, masahiro ko niya, muhatag o tabang ko nila, ihaya ko nila. Nanawita no? Pero dili, di ay, atong tanawin nga kung di ay nakatabang ka, dili lamang sa Ginoo, dili lamang din nga madalatan na to sa Ginoo, kaya kini obligasyon man gini, tithes and offering man ikapulo man gini, dadon man ginato ni nga to sa templo, dadon man ginato ni sa iglesia, dadon man ginato ni sa church. Pero kanang pagtabang sa imong isig tao, kanang tabangan na to mga tao nga, nagkinahanglan yung tabang. Niya katong tabangan ni mo, nagkinahanglan ko itong tabang, niya, di ka man pasalamat. Sakti lang, kaingon sa labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat.
Labi ninyo mga kaigsunan, dunay tao gyud mga kaigsunan nga wa gyud siya nalimot siyang kinabuhi. Nay tao nga gitagaan na tog bugas, balo siya. Gitagaan ako siya bugas. Kato bitaw December na to. Dito December na nanghatag dito tao. Nanghatag tag mga grocery ba? Nya balo mo to siya. Diri sa Katipa, na lalaki, na sementeryo dapit. Isa pastor, di ko kalimot nimo. Bisan pag magbukot ka, mutingog lang ka, may bawaan na ka na ko. Ngano man? Ako siya ginang, ngano man? Di ko kalimot nimo pastor, kay kanang imong tingog, nagtawag na ko, naghatag na ko, o pila ka kilong bugas na sulbad ang akong panginahanglanon na nagdawag. Di sa kalimot daw. Amen. Gitaghaan ko bersikulo. Kini. Giingnan ko niya. Panalangin na likas Ginoo. Pero giingnan ko siya. Kanang buhat, brad. Pastor, kanang buhat. 20-35, mahitabo na nimo. Bulahan ka. Kay manghihatagon ka. Ako, ano Piniti ko. Ikaw na biglihan siya. Labaw nga bulahan ang maghatag kasi pagdawat. Kung nakadawat ka kanunay, tabang gikas Ginoo. Kanang lang mo share ka ta. Mo paambit ta. No? Sa saktong motibo. Di lang ko ta magyaw-yaw. Ay lang magyaw. Sige po. Ako. Sige po. Uy, pahina ka nung dayan. Ikaduha. Unsay mo resulta ba na naisunan? Kung buti ko ito na. Importante ang motibo. Ikaduha. Nga resulta. Ikaduha nga resulta. Nga mahitabo mga kaigsunan. Ingo sa dihang naghatag ta, hatagan usap kita sa Diyos. Mo ni resulta. Ikaduhang resulta sumala sa atong pagtulunan karon nga kung muhatag ka nga tos Ginoo ni resulta usab kuno ingon sa dinhi sa dihang naghatag ta hatagan usab ka sa Dios. Amen. Amen. Tanawa ko ninyo. Kumusta man ang akong giwali dinhi nahitabo ba ni inanay sa imong kinabuhi? Amen. Basin ba nagsigira ko huna din nga uswag ka, ikaw adyon ka kakita nga uswag ka. Kami mga tao, mga kaigsuonan, ang ilang yun na huna nga dato, katubi ang mga tao na nagkakwarta. Ay, ang dato din isuon, katubi ang naing mo. Ikaw diyan na. Ikaw nga niya karon, hindi ka ordinaryong tao. Una nga pa, wato ganitang mga opisina mo, wato ganitang mga dapit isuon, ayaw din mo pangyumpos. Namura dito muna pulbaan ka nung na. Kaya tinuuray kininias atong sulod Diyos. Nias atong sulod ang Ginoo. Yung why rason na maulaw ka, why rason na sana ka na bitong itoy ka, ayaw mo pag ginaragarap yun. Usahin mo na anak itong kinabay. Kanadaigon bito ta, mura na lang dili tinuod. Pero sa tinuray mga kaigsunan, ang Biblia nag-ingon. Apollos Ginoo, gantihan ka sa Diyos ha. Tagaan kag balik sa Ginoo. Utso. Ingon sa dini, o ang Diyos makahimo pagbuo sa tanang grasya nganha kaninyo. Aron kahatagan o katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan. O makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanan maayong buhay. Sa ato pa, makashare ka. Amen. Unang-una, ang Diyos maoy sa muhatag. Maoy muhatag. Isa, kung ang Diyos makahimo. Sa ato pa, walay lisod sa Diyos. Makahimo. Si Ronron, ang iyang una-una siguro karon kay naapaman sa extension sa MTL, wala siyang mabuhat. Pero kung mga lagad ka sa Ginoo, na ay buhaton ng Diyos niya. Amen. Ay buhaton. Ayong pula, ayong biya. Usahay, limitado atong utok, limitado atong kasing-kasing pastor. Ingunan niyo lang kaya na ko, ayaw kay natay Diyos na makahimo pagpopo sa iyong panalangin na lahimo. Bisa ba kung sa mutanga? Milagro, kayang buhaton sa Ginoo. Kwarta, kayang buhaton sa Ginoo. Basta kay maninuod ta sa Diyos. Ayong pulaw. Dili ta mo pulaw. Dili ta mo biyas Ginoo. Na mga pagsules kinabuhi, na mga nainana mo na testingan mo ta. Para kayo mo tang pure.
para mahimot ang tinuod ng Kristohanon, lingkod ng Kristohanon. Ingon ang Biblia, ang Dios makahimo pagbobo. Amen. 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 Ato na di mo ganahan. Nahan. Limitado kaya itong utok, limitado kaya itong una-una. Asa kang dapita mo, akin eh. Bubo. Ang Diyos makahimo pagbobo. Amen. Ikaw na yung alam. Amen. Ikaw na yung paghingalan na nang sa ibobos, ginoon mo. Ha? Bisan unsa, kutob sa imo ma-imagine, kutob sa imo mahuna-hunaan, nga panalangin ka ibobos gino, ibungat, isulti, pasalamati siya, nga naman makahimo pagbobo sa tanang grasya na nimo. Sa kinabuhi usahay, ang realidad magod ay akong tanawon. Pag-iyon ka, pastor, pag-iyon ka, dato, pag-iyon ka mauswagon ng kinabuhi, usahay din nato ma-experiencehan. Nga naman, wa kami sulay o hatag na tos Ginoo. Wa kami sulay o pugas na tos Ginoo. Limit ganita. Kaya nga itong income, nga itong trabaho, pag mag-income ka ron sa gatos, di man kita kabalong mo kung 10 piso sana. Di ba? Pag makakuha ka, panarbaho ka 100 imong income ng adlaw, di ta kabalong mo kuha 10 pesos. Yan naman, ay tingbol lang ng Domingo. Pag usa ka simana nimong trabaho, 20 rin mong gihatag. Pero ang imong income 600, sa isintaw ta. Di ba? Dili ta faithful. Sagad mo yung butay. Yung Biblia, kasaligan gani kas gamay, kasaligan kas dako. Kung tagahan kag daghang panalangin sa Ginoo, dili gani ka kasaligan karon sa 50, 10, 20, 30, 40 sa gatos. 1,000, unsa pa ka sa milyon. Amen ba? Ganun tanawon man ko ninyo ra. Namurag, dili ka excited sa ibubos kinong grasya nila nimo. Dili kay ka excited sa mahitabo nga buhatos gyud. Pastor, asa ka napita? Ang Dios mangita pamaagi. Ingon ang Biblia, ingon ang Isaya, bisan gani ang ang disyerto pagamaan niya tubod. Patuburan niya, disyerto. Amen. Nagkani mga tao nagkalot kay nangita bulaman. Pero kung ang Dios mo lihok mga kaigsunan, bisan pa ng isda, pwedeng magtagak o bulawan. Amen. Milagro gibuhat, ingon ang Dios. Bisa, tutudlo, asa mo na makuha kwarta eh? Ibayan na to sa sa buhis. Isang unang isda, pamasol. Namasol yung mga tutudlo. Ako'y kay pagkakuha sa isda, gadala magod. Gadala magkwarta. O kada kwarta, ibayad sa tax. Sa ato pa, pwedeng buhato na sige mo. Huwag ka balong, sige, pumasod na. Ay, bulawan. Ako, di ara. Di na. Ngunit Diyos na to. Daghan siya tubod. Usahay natin kita. Ang atong focus, mag sa kabutang ra. Kinirag yung panarbaho ayaw ko kaya ka ng panarbaho ni mo. Sakyan, di ako nagdalo ka. Di ka kabalong hatag. At ito, pinapadulong dito sa check-up. At ito na padulong dito sa doktor. Na maintenance. At ito na dito padulong. Si Jen, Tigala na kami. Nga naman yung kwarta. Ay, dali naman yung kurot. Ito kong gipalit. Pwede. Undak-undak na ka. Sabi yung undak na ka. Asa ka ni David padulong? Ito kasi mo maintenance, oy. Nga pag wala ito Ginoo mga kaisunan, ang imong kwarta dili igo sa isang simana. Pag wala'y Ginoo mag-control. Pag naay Ginoo, bisa pag ang imong kwarta gamay ra, maigo sa isang kasimana na napay panalangin. Hatag lagi. Hatag sa Ginoo. Hatag po sa imong isig katao. Ayaw mo po. Tigawag din daghan na pagkaayo. Okay? Ingon sa dini, og ang Dios, ato ning paminahon ug mayo, ato ning tanawon ug mayo, ug ang Dios makahimo pagpupo sa kanang grasya nganha kaninyo aron kahatagan katagbawan ang tanan ninyong panginahanglanon. Sa ato pa, iyang ibobo ni mahimol kang madagayaon aron matagbaw gyud ka. Amen. Muni Dios na to, katagbawan ang tanan ninyong panginahanglanon. Ug gusto kang naay paliton, makapalit ka kanaman kay naay gihatag ang Ginoo. Amen. Maunay Diyos na to. Lord, saan man ako magpalitan ng maintenance, Ginoo? Ayaw na magpalit maintenance. Ang ayaw tabang sa Ginoo, ayuhon ka. Amen. Maunay gustos, Ginoo. Kana siya, wala na nag-hisgot o kwarta.
nag-iskot mo, mga milagro. Usahay ka naman, focus po na ito, kay kwarta naman yung kanunay. May lawas diyan, health is wealth man, bahandi man. So padayon ko, kaya hapit at ang human. Nagkanang muna taos gawas. Luya, ingon ang Diyos ko, maurang ihapon, Jis, o ang Diyos, nga mao'y naghatag o binhi, ngadto sa magpubugas, ingon man sa pan, aron kanon, maghatag usab kaninyo binhi, nga inyong ikinahanglan, patubuon niya kini, aron makaani kamo, o dako gikan sa inyong pagkamangihatagon. Ang Diyos sa gili ay maghatag. Kanang imong trabaho, ang Diyos naghatag ka na. Kanang imuhang negosyo, ang Diyos naghatag ka na. Kanang imuhang suwagon ka, ang Diyos naghatag ka na. Ayaw pag-abusan. Kaya ang Diyos naghatag ka na. Kabalog kita mo hatag ka na sa Ginoo. Ha? Tanan. Kung sinaan mo karon, gikan na sa Ginoo. Tanaw mo na to. Ang Diyos may naghatag o binhi. Balik. Okay. Ingon sa dinhi sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 38, isa, panghatag kamo sa inyong isikataw o kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos. Awa, hustong takos. O sobra pa gani nga mag-awas kini. Ang sudlanan na inyong gamiton alang sa uban, mausap ang gamiton alang kaninyo. Dana, sugod karon og gas. Sugod karon ay mga tao nga nagpaminaw nimo nga, hilingin mo diyo. Kini ako nga, hindi sa ako gitagaan. Anya, hatag o sugod niya. Niya kaduhang simba. So, pastoran. Kami binaminaw ron, kaduhang simba pa ka manhatag. Itaw, tadugon tas Ginoo. Sige. Ikatulo, matabangan ang ubahan tungod sa atong pagtabang magtinabangay. Ang pagtabang igsoon dili ni usa ka paagi lamang sa reliyon. Sa kinsang tawhana pwede na pagtabangan. Ang Bible ang ingon. Ingon ang libro gisulti sa 2 Corinto kapitulo 9 bersikulo 11. Ingon siya, himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang aron magmanghihatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya nga magpasalamat sa Dios sa inyong gasa nga ilang madawat pinagi kanamo. Daghan daw ang magpasalamat nito sa Dios. Nabisan di ay kuno kinsang tawhana nga pwede nimo matabangan. Daghang maluwas pinaagi sa atong pagka-manghihatagon. Balik ko sa unahan, sa title ng kaigsuonan, balik ko sa atong title. Kung sa isulti dito, niya gisulti mga kaigsuonan, ang resulta sa imong pagkamagihatagon. Gusto ba kang resulta ni? Resulta ni daghang panalangin, resulta ni kadagaya, resulta ni kalipay, resulta ni mga milagro. Kining resulta kaigsuon, ikaw ay paghingalan. Ikaw pagnalan. Ang gisulti sa Biblia mga kaigsuonan, dili masipyan. Dili masayo ang pulong sa Dios. Niya timan-in yun ni kanunay. Nga ang tao na wala nagpugos sa paghatag, malipay ang Dios. Amen. Malipay gani ang Dios, iya kang pasination sa kadagaya nga panalangin. Nindot ta igsoon. Nini nga kabuntagon igsoon nag-auhag ang Dios. Nag-auhag ang Dios ning mensahe karon nga gusto niyang mapaabot niya. Ayaw kaluya. Praise the Lord. Ayaw kaluya igsoon. Kung naakas kalisod, naakas sa mga butang na mapiki, hinundumi kanunay na naisaan ang Diyos. Siya ang Diyos na maghatag ang binhi, niya itong magpupugas. Niya usa ka karon nga makadawat aning binhiha. Sa imong pagkulit, timan igyon kanunay, na naatay Diyos. Nga walay lisod sa Ginoo. Tanang butang kayang buhaton sa Ginoo. Ang importanteng butang na kining resulta sa imong pagkamangihatagon, mahitabo ni nga kabutang. Hallelujah. Thank you, Lord. Magapo ko. Amahan na mo nga langit nun, gamahanan ka na Diyos. Ikaw ang Diyos na mo'y tinugdan at tumuran sa tanang butang. Salamat, Lord, na kining mensahe na magnagatudlo ka na mo nining usap sa mga sikretong butang sa among kinabuhi. Dili lamang, Lord, sa imong buluhaton nga mga pagtabang, kundi ngadto sa uban ng mga kaigsuonan na wala pa makadangat diha sa tilan sa Ginoo. Labaw sa tanan, Lord, mahimo ming faithful diha sa paghatag ikapulo
Amana mo kalangit nun, panalangini, kining imong pulong, panalangini, usab, ang tanang tao na ni agaron dinhi. Hallelujah. Daghan kag pamaagi Ginoong Dios. Daghan kag pamaagi. Nga bisan pa Ginoong Dios, ang lisod na mo, sayo nimo. Ang pulong nimo nag-ingon, walay butang na lisod, alam kanako. Nini nga kabuntagon amahan nga langit nun, kining pulunga, ma-realize sa mong kinabuhi. May muming i-exercise na mo Dios ang among pagtuo, exercise na mo Ginoong Dios ang among pagkahatag, exercise na mo Ginoong Dios ang imong panalangin, exercise na mo Ginoong Dios ang amo ang kinabuhi. Ingon nga mauswagon diha nimo. Panalangini ang matag usa, ayuha katong kinanglan sa imong milagro kaayuhan. Tagay kwarta katong kinanglan kwarta. Tagay kaluwasan katong pamilya nga kinanglan kaluwasan. Lord, limpyuhi ang among kasing-kasing una-una o bisan pas mga negatibong muta. Kuhaan ni Ginoong Dios. Bisan pa sa mga negatibong huna-huna karon, langkatan ni karon Ginoong Dios sa pangalan ni Jesus nga Nazaret mo. Salamat kanimo Ginoong Dios, ingon nga imong alagad karon gitagaan ko nimo sa katungod sa pag-release sa imong panalangin. Kini mahitabo ngadto sa matag usa karon, spiritual blessing mahitabo kini nga na kanimo. Financial blessing mahitabo kini karon sa imong kinabuhi. Emotional blessing mahitabo kini karon diha sa imong kinabuhi. Mental blessing mahitabo kini karon diha sa imong kinabuhi. In the mighty name of Jesus, dawata kini panalangin diha sa Ginoo. Mo sisig ni, mo presence ni, mo surrounds ni, mo overflow, mo overtake ni sa imong kinabuhi. Kini tanan naman nga lagi to na akong gihalan, kinatugyan diha lamang sa kabalang sa imong pangalan. Salamat Ginoong Dios sa imong mga katawhan karong adlaw. Ginoong Dios ning tibok adlaw, gikan sa pagsilang ning adlaw hangtod sa pagsalop ning adlaw Domingo. Ang imong gugma grosya panalipod panalangin gahom dihog kauswagan amo ning masinati ba angkon gikan sa imong tabang. Salamat Ginoong Dios ang tanan nga magauli karon sa tanang destinasyon nga among atuan, ikaw makig-uban ka namo. Bisan pa ning adlaw ning kabuntagon, ang tanan Ginoong Dios mahimo malipayon, mahimo mauswagon, makaangkon, makadawat, makasalod sa tanang nimong mga panalangin. Kining tanan namo ginatugyan di lamang sa imong ngalan, sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo tanan magingon. Amen.